Dagan sa atong panahon, padayong na midpid sa eastern portion sa Mindanao ang gibantayang Tropical Depression Querubin. Hingpit na kining nahimong tropical depression gikan sa pagka-low pressure area. Nagsubay kini sa kadagatan sa eastern Mindanao ug nag-irog paingon sa north-northeastward. Apan gilauman sa DOST PAGASA nga ang kasamtangang gikusgon niini nga 45 kilometers per hour muhinay ra ug mobalik paingon sa pagka-low pressure area. Apan mutadlas kini sa landmass sa southern portion sa nasod. Gilaumang magda kini og mga pag-uwan-uwan sa Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Central Visayas, gilauman ang grabing pag-uwan ugma Huwebes sa gabi hangtod sa Biyernes. Maong mipahimangno ang pag-asa sa mga posibleng epekto sa uwan ug pagbaha. Dili na to kayo angayan nga bantayan ang hangin, dili kay siya significant. Mga 40 kilometers per hour ang experience nato sa Visayas. Ang atong bantayan is ang mga pag-ulan. Kay bisag low pressure area ni siya, makamugna na siya mga pag-ulan. In fact, ang ato ang forecast